Hi coach, ako dai si Chester. Akong SEO journey nag-start last 2021. Hmm. Um Before ko nag-join sa Pinoy SEO po to before. So Hmm. nana ko idea gamay sa SEO. I think mga 4 months yata, 4 months or 5 months na nag Ah, start nag tawag gani nag-intern mi. So na nagtudlo sa mua. Then hmm. kita na ko sa sa post sa Facebook na ay Pinoy SEO. So Yun nag na, unsa man na siya nga intern? Asa man kaga-intern, unsa man na ano na? kuan coach nami kauban sa church nagtudlo sa mua. So Okay. yaming gipa intern sa yang mga campaigns yung websites. Hmm. So di amin di ako na time nakaroon og idea about sa SEO. So Okay. ato para mas the more pagid na mo broad akong knowledge sa SEO. So Hmm. na opportunity ang Pinoy SEO nag-offer nga mag online course no sa Pinoy SEO. So usa ko sa batch 1. Batch So 1 day ka? batch 1 coach. Grabe So ano? kato sugod sa ang journey sa Pinoy SEO, Hmm. dagan kog na learn from the basic sa basic padulong sa hantod nag-abot ko og advanced technical, then sa expert na karon. So balik gyapon sa basic. So dako kay siya og kaning kaymuan, dako kay siya og Hmm. role no sa SEO. So until now mo gyapon ang ginagamit nga foundation. So kato sa Pinoy SEO. So gamit kay siya sa kaning pag-optimize sa mga website. And then from time to time, after na-graduate sa Pinoy SEO nga course, so mas ni dako pagid akong nadugangan akong knowledge with regards sa SEO kay ang SEO magud broad kay siya. So dili lang Nakakuha kay ka client kibali after ana. Unsa may ano ana? na coach after sa course online course kaning I think na-hired ko mga duha ka clients ato before Uy, based in nice. Taga-asa po U- sila. Utah og sa Hmm. nalimot ko sa isa. Na ako Australian client. Hmm. Mag 2 years na karon. Nice. So kato hikaloy-an naka-client ko og duha. So kaning usa pod sa mga top nga digital marketing agency sa US ug sa Nice. Australia. And Hmm. then kato sa akong journey until now hikaluyan. So saan ako sa SEO manager sa isa ka digital marketing agency Ay. based dire sa based sa US. So Hmm. naghandle na kog team, so mga Nice. Pinoy nga nana. And then kato Wala ka pag imong kuan, unsay structure sa inyong team karon? so karon structure coach kay naami ang SEO kay na divide siya sa duha ka group sa Hmm. on page o off page. But Yes. in general ako gapay ga-handle sa pag monitor sa on page ug sa off page Oo, gyapon oo. na na team. And also pod um account manager, so slash manager, account manager. Hmm. So usa ko sa naga-present no sa sa reporting sa Oo, client mismo reporting. directly. Nice. So dagan ako na encounter nga mga nagkalaylay na mga mga Kalalay na client. client. Hmm. Nagkalaylay nga mga businesses niche na ay plumbing, na ay mga Nice. towing, Hmm. dental, medical spa, yan na. Hmm. So kato from the time na nag-enroll ko sa SEO nga course sa Pinoy SEO. So dako siya katabang sa kuang growth sa SEO. And napod may mga kauban karon coach sa sa team graduate sa Pinoy SEO. So Mao ba? oh Unay-unay day. ako'y nag-recommend. So Nice. kato. So pag mo graduate ka sa Pinoy SEO, sure good nga maka-client yun ka.
iban say kapag ayo no. Nadyo kay Oh, nadyo basta kay maning kamot lang yun. Mo lang yun akong ikaingon. Basta Oo. ang mga tasa to mabuhat, maning kamot Kana, yun. uban makakita gyud. Ana gyud. Kana good coach kay kani kuan siya package deal kayo from basic kaya ang padulong naman sa advance kay ang foundation niya ang basic ra gyapon. Yes, mao jud sakto gyud. So kana siya nga antod karon mo gyapon akong ginakuan og guide so pag-implement sa structure sa company so usa sa among gigamit no ang kaning sa Pinoy SEO nga format. So Nice. ganahan ang kuan ganahan ang CEO. So mo to nga mo ya mong gi-follow. Ingana. Nice. Taga-asa pod based sa Australia, taga-asa sa Australia. Kani coach ang isa na ko ron kaning wherein nag-manage ko sa company based in Kuan Texas sa Dallas Texas. Okay. Nakoy client sa Australia o US based so sa Texas so si tawag Dugay mong client kay Bali. And then napapud ko yung mga part-time sa mga mga consultation na lang. So Nice. consult ko na. Sige, so unsa may imo ang kibali kanang ika murag encouragement sa uban, no, nga sa basically ilang journey. Unsa man imo ang encouragement sa ila? Takang sa ko nga part isa lang ko masulti coach sa katong mga specialist mga bago pa nag-start sa SEO. Yes. Kuan lang yun kaning porsigido lang yun tapos kuan kaning dili lang mawadan og kuan gyud pag-asa kay ako nag-apply pud ko sa una ang nasa ko inbox sa online jobs mga amot 2000 kung wala ko na kana gyud. Kana gyud. 2,000 emails na ako na send so kana tapos kuan lang gyud kaning always prepared lang gyud kay nayoban mukalit lang mag-interview ingana na. Sige, thank you ana pag-share just kanang kung asa kanila pwede ma-contact in kaso na sila pangutana nimo website, Facebook nimo sa ba social media. Okay. So if ever na gusto sila mag-reach out sa kuha, available ko sa LinkedIn, Jesser Bagares, sa Facebook pod, sa Facebook Jesser Bagares. Tagay ko one SEO strategy nga tanaw nimo nga nindot gyapon buhaton karon. So ang isa sa pinakanindot karon nga strategy sa SEO as we can see nga ga-evolve ang SEO. Correct. Na yung mga daghang ginagawas mga generative engine optimization, AI overviews. So one thing lang nga akong ma-recommend is the same ang foundation sa correct SEO. Ang foundation kaya dapat structured ang website kay daily mo present ang website, any website dili siya mo present sa LLM, sa AI overviews. Kung ang foundation wala nagka-dimao. Kato back to basic yun. Back to basic. Yes. Wagid siya. Back to basics. Actually, coach, I think 7 months nag-trial me. Ay ka 7 months karon. Balik din sa basic. So, especially sa mga local businesses, balik din sa basic yun. Mao dyan. Back to basic. So, share na ko po, aside sa mga positive, dili po sa mga negative side. Sige, go. So, sige, go. Dili sa tanan po na no nga kaning si tawag ang dagan sa journey na to ayahay so na po yung mga disappointments kasaban ka sa client di na so mo agi gyud ana so diya pod na tayo mo grow ta no maka-learn ta ana so ako sa ko personally na po yung mga lapses mga kuan mga sipiat but na-learn ko na sa kana nga mga situation. So part po sa kuha na ning-grow ko dili lang kay sa trabaho but also personally. So bound sa mag-deal sa kuan, mag-deal sa client especially with regards sa time strict na sila. So time is time. So kana gyud og isa pod sa
pinaka-importante nga ako na learn kaysa integrity. Bisan to Correct. wala sila naglantaw. So Mao, nagkatrabaho gyapon na with integrity. lagi. So either na yung naglantaw or wala. Nagtrabaho to sa tuwang apart. Kaya na